Yes, Sarge. Ay, kabala ka, Sarge. Buhi ang mga biktima. Buhi sila, buhi. Ay, kabala ka. Karon dayon. Agent, ano sa mga sila? Ambot ni Moy, ikaw nag-una na kanina. Boss, patay na! Patay na. Patay na! Patay na. Patay juta ni. Patay boss, nanimahong palpak. Ang saan mo na taniron? Patay juta ka, Sarge, ni. Boss, sila ran doa boss, way nagbantay. Kani, kita na sa ako ang mga mata. Nakita ni mo, Agent Jim. Nung ka? Boss. Tawagan sana ko si Sarge. Hello Agent Ray, kumusta? Nanadiri ang target, Sarge. Very good. Masaligan jud ka Agent Ray ba? Yes, Sarge. Pero kailangan na ko og down payment, Sarge. Walay problema. I-send lang sa GCash. Kadali lang. Napasa na. Congrats. Nanang kwarta. Kini, kwarta na. Boss, tara boss, kay katol na kay boss. Tara gani. Ano na lang mo. Go. Kumana na, Agent Boyet. Yes, boss. Salamat kayo sa inyo ha. Walang anuman mga amiga. Tagalog. Mga agent. Boss, tanawan ninyong palibot kung naikalaban. Yes, boss. Ay, nga pala kalaban po. Gosh. Nawag, Sarge. Diba, Sarge? Kinahanglan ako siya nga alive ha. May problema, Sarge. Nasa sila dire, buhi. Dalaan niyo dire. Miga, pwede mag-number, Miga? Miga, pwede ba mag-number si mo? Yes, Sarge. Ay, kabala ka, Sarge. Buhi ang mga biktima. Buhi sila, buhi. Ay, kabala ka. Karon dayon. Agent, ano sa mga sila? Ambot ni Moy, ikaw nag-una na kanina. Ano sa ka na sila? Sarge. Ano sa mga sila mga agent? Ay, kabuang. Wala niyo dun sa? Wala ambot, wala man. Hikapi ang pulso. Hikapi. Parang magkap. Napa, wala na. Wala na. Ay, kamay. Kinisa hikapi ang pulso. Boss, patay na. Patay na. Patay na. Patay na. Patay juta ni. Patay boss, nanimahong palpak. Ang saan mo na taniron? Patay juta ka, Sarge, ni. Ilubong, ipanglubong. Ipusan ninyo. Ya, ikaw, ibuda. Tawanan ikaw, dahilan ba? Ay kung ingnag, Mga baho, tagba, ba!